No, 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 no. Ayan, dito ko may pasahero eh. Kanina rin pinabot. At nalagalag. Mas 12. Tuon, unahan. Unahan ko rin pasahero nga to. Wajit. Tuon ako rin. Kumain na lang bago. Gasolina ba? Wajit daw. Tayo. Asang motor balabal na rin. Tay, maliit din pa ba? Kasi para may launa. Atay. Asang mo balabal na rin. Hindi ko maatang. Hindi ka na maagi na rin. Maatang ko. Hindi balabal. Sulan yung balabal rin. Tuntun lang kayo. Launa natin kung ano yung balabal. Wag ito. Asam, balabal na mga makaayo din na pita eh. Dali na ba ko? Bila pa ko yung kasapan ko ng maestro ron. Ang maestro, isog ba ito? Na, saba gilabas ko ano eh. At taling balabal eh, wag ito. Minaw eh. Kasi natawag ang balabal no? Matawag sila nga. Alam silang biyahisan. Magka yung balabal. Na. Balabal, dito ko ano eh. Tingnan mo sa malasay ginawa na ko. Kung ari ko diri magstambay, why balabal po. Dili ko magstambay, ang balabal magagagi ba yo? Gisungo dito sa mabuang ra. Sabi ng balabal diri. Asa na mga balabal na? Apa kan platino? Kayang ni. Ari ko atbang be. Balabal. Siya rin ko makita diri nga. Ano ko sa hawan kang lugar? Dito ko ano ba? Ha? At timinis na kong wata ko dito. Kaya kita sa mula bang dito. Ay, dara, dara. Sabi ko sakay dito ni. Boss. Sakay ko. Asa ba, boss? Ato eskalahan. Klase ron. Maraming wata ko. Late na ko. Balabala yun, okay. Ito, asa ba ka? Ato eskwela ko. Sabang masiron, gugay ko na. Gugay ko, late ako ni. Eskwela ko. Temsa, magsampo ta sa PT. Layo ra ba to eskwelahan? Ay, para di ka, eskwela ba na kay? Importante kayo ng eskwela, di ko kay. Ars mini ars. Alas ni kare? Ars mani. Na may alas gibungot. Ars sa kahoy ba? Ah, buang nga. Sige. Sige. Sige, pangupo to, mahugak. Ngasar. Ay, pagako. Asa mo kubot? Dito na. Ari. Tula ni wala balan. Lamong kani balabala. Tarong dia kay. Tanda, gigi. Onar sa. Sabot tas liti ani kay. Ilayo tis kilan kwintar bang minimum dre. Swenta way problema. Bayaran di ka. Gi, Gamay. Sos. Kwarta lang mo. Sumabot ang eskwela. taon na. Na. Basta ng balabala. Eh, gaya ni mula ra eh. Sige. Kana. Ayun na. Ano ni boss? Man ni Lina boss. Ay, kapinu ang ano mo? Laro motor ay. Ay, pipi on ajud. Di siga boss. Moy gadali ko Guba ajud ni boss. Karon ga. Oh, malasa gani. Anong kung ko ni motor mo pati mo ni motor day? Ay, ani lang boss ni. Sakay mo juga layo mo ro. Pipi lang boss. Ako lay bahala ni tore ko motor. Lete ko nga, umani bawo man eh. Unsa man yung Sakay man gyapon ka. unya kasakay ko nya mo ko kaabot sa eskwelahan. Pipi lang gyapon ka na boss. Basta nakasakay ka, pipi mo ka. Mapaglakaw lang ko ani krakiya lagi. Unsa man Kani eh? pipi lang juga ni boss na boss. Abi no ang di ko man ogir bahala ni naom ko.
Bahala na. Dili na mahimo. Sad Magbuhat di yun ka ako. mo naog. So mo ni nga di mo dagan. Sige kag sakay dia. Magkuha to karon sa nimo under. Ano na yabag man Ano niya. ka? Ano ba naugom ko pasero ko? Bahala na. Ani na lang, boss. Para di ka kapliti, sayaw na lang. Na, tayo din. Din ko masayaw sa eskwelahan, di pasayawan lang ko ni mo dari. Kakit tao di oh, buwa ta. Oo mo ka na. Mauo lagi ko pinangan tao. Sayaw na lang. Ako di ko masayaw sad. Na, Paano eh? di ko manaog diri boss. Sayaw na lang, boss. Eh. Di mo ta magdaog ka na style, boss. Umraog ka ba eh? No, dito ako di ko naog. Sayaw lang, boss. Eh, Bahala, pag-slipping ka, boss. Naog oy. Sa umra, boss. Hindi mo ta ka, boss. Gupa mo na. Ako sa motor mo, bati magkaya yung magubak. Ayun, nakabot. Subati ni boss motor, gyapon na. Sa ako maning, di ko kabot eskwelahan ni. Sa ako maning. Di mo malagpas mo motor, gyapon na, boss. Adya, basta ako. Hatod jud ko yung eskwelahan. Butante gini, ars ni akong eskwelahan. Maugani. Sa paghatod na to, nga guba man na. Sige pa sakay niya, mura magkabakuhan og motor. Batian ni motora gid oy. Sula ni motor. Patimbang pa rin mo dito. Mala siguro karong adlaw, boss. Naangin lang ko nimo. Ako na naman, ako ni sakay. Ali, tanawon ko na, bi. Hinabay gasolina, bi. Bibi, naog siya, bi. Sug gasolina riwa, day. Panawon ko nimo. Oh, siya mag-complain. Nabag gasolina, sol. Hindi ko masakit balik ha. Ah, naunsa, mura magkarihis taon, eh. Dali ako. Tang gaya nang dali ko. Naam tayo sure, boss. Pero, Naam naam lagi. tayo mandar, boss. Yan, kadali, ha. Start ako, ha. Rungan, klaro ni Rivera oy. Mapuko ni sakay nimo ngita ko lang balabal. Uya ani, late na ko. Good mo start, boss. Sigar siya, pwede mo start. Pati agay ng motora day. Uban, lakaw na mo toy. Abot ta Siya di kayo, boss. Magguba dyan ang motor, boss. na. Klaro ni. Late jud ko ani ba? Di dito ni Pugsun, boss, eh. Ani na lang, boss. Para di nanti ka pabayron sa mong sakay. Layo mo dito, boss. Iawin lang ka, boss. Nas, ayo dito mo sa lagi. Sayaw ko nimo nga kumao. Wala tayo mahimo na, boss. Maglihim siya ka magliti. Iawin lang. May na lang ko. Malipay. Magisi ko maglahi. Sayaw ko pasayro. Na. Di Sila, ko sila. sayaw basta ka nang kuan jud ka nang kulay diskulait ba? Nan, ngita ko diskula to. Hawa na may dakong adlaw. Ano na lang? Sayaw. Ay na lang, pretty. Sayaw na lang. Kaya pretty na mga to. Kwenta na ba ito? Lilayo na ba? Sula ni Rivera eh. Matukol sa kayo no eh. Na, sao mo na. Basta imong malas ba? Naangin ako. Yung sayaw na lang. Kina, boss. Ay na, pretty, boss. Sayaw na lang, boss. Na, di ko kumaw lagi mo sayaw lagi. O, ikaw yung bahalag action niya, boss. Tuhan na. Sige na, good. So, ni siya eh. Sige. Kaya, boss, ah. Tao dito. Ah, di na kita eh. Layo rana. Sige na. Tanaw sila na ko ba? Ay, kato na, boss. Wala kailan mo, boss. Sige na, boss. Sayaw kikay, sayaw kikay. La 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 la. May ulit sayo, boss. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ya, boss, pati, boss. Tahilig mag-cute. No. Boss, kaya na. Kaya na.